Senior Santo Niño, dinhi sa Barangay Tambat, mo'y buhing saksi sa ugot na pagtuo sa mga Mandawiano sa gamhanang bata, Senior Santo Niño. Ako isipay ang pinagtibukan na dalan sa Mandawi o giampo sa Senior Santo Niño na paniligtan ang tibukang daw pato sa dautan o katalangan. Sa Sinulog Festival, nagdamsa ang daghan na gibuhat ni Senior Santo Niño tungod kay dili ang tradisyon sa mga susuano na nagpadayan sa pagdayo o pag-ampo sa balaang bata. Ang Sinulog Festival, usap na tinuoy ng balaan namang mga Mandawihan. Karon inyong masaksihan ang sayaw na puno sa dunya. Pasalamat o pagtulong sa balaang bata na si Senior Santo Niño. Viva Mandawi! Viva Viva! Viva! Contingent number 4, City of Mandawi.